O garon sa mga detalye sa ato mga balita. Adlaw nga Bernas, Marso 22, tuig 2024. Atod sab kanato sa Guard C Plus with Zinc, katawang Healthy Achieve sa Guard C. Matod ba kanhi kongresista sa Negros Oriental nga si Arnie Tives Jr. kinsa gipasangin lang utok sa pagpatay kang Negros Oriental anhing Gob Ruel Digamo ug laing 8 nasikop sa otoridad sa nasod sa Timor-Leste. Ang kompleto detalye atong sayron pinagisap ni Brigadang Alan Tangkawan. Brigada mo! Dili mapadayag pinagi sa pulong ang gibati karon ni Negros Occidental Mayor Janice Digamo, asawa sa kanhi gobernador sa probinsya nga si Anhing Ruel Digamo. Dihang nakita na nini ang taong nagdala og kadlok sa ilang probinsya nga gitudlo usab nga mao'y nagpatay sa iyang bana. Mao kini ang pamahayag ni Pamplona Mayor Janice Digamo. Dihang nasayod human mikumpirmar ang Department of Justice nga nasikop sa mga otoridad sa Timor-Leste si kanhi Negros Oriental representative sa pamahayag sa DOJ. Mingon nga gidakop si Tibis sa Dili East Timor alas 4 sa Huwebes sa hapon, samtang kini nagduwa og gold si Tibis mao'y gitumbok nga utok sa masaker sa Negros Oriental niadtong Marso 4 tuig 2023 nga dunay napulo ka tawo ang namatay. Naglakip kang gobernador Ruel Digamo sud sa iyang pinuyanan sa barangay San Isidro sa lungsod sa Pamplona, samtang kini naghatag og mga hinabang sa mga tawo. Matod ni Jesus Crispin Buying Remulla, ang DOJ Secretary, ang pagkasikop ni Tives usa ka tin-aw nga mensahe nga walay terorista nga makalikay sa hustisya ug ang mga nasod nagkahiusa sa pagpanalipod sa kaluwasan ug seguridad sa mga lungsuranon. At ubanga ang imong dugay ng nalangan nga court trial nga wala magbutang og bisan unsang mga kondisyon at tubangon ang mga korte sa hustong paagi. Mao kini ang mensahe ni Remulla ngadto sa kongresista. May laing giatubang nga kaso si Tives sa laing pagpatay sa tulo ka tawo sa Negros Oriental niadtong tuig 2019. Kasamtangan gikustudiya karon si Tives sa Timorese Police. Makigtambayayong ang mga otoridad sa Pilipinas sa mga otoridad sa East Timor para mahibalik dinhi sa nasod si Tives. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music News Authority. Brigada!